preparasyon alang sa pagtimaan sa ka-500 nga Kristiyanismo sa nasod, formal lang gibuksan. Live mismo sa Basilica Minore de Santo Niño, atong sayra ng pinakawahing kalabuan ni ining maong kalihukan na pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, usa sa mga aspeto nining kasaulugan sa quincentennial celebration sa Kristyanismo ang pag-abot sa imahen sa balaang bata ang Senyor Santo Niño de Cebu. Gihimo karong hapon, Bob, sa Basilica Minore del Santo Niño ang usa ka conference sud mismo sa simbahan. Nagdetalye ni siya, Bob, kabahin sa pag-abot sa imahen sa balaang bata pinaagi sa Magellan Elcano Expedition sa niadtong tuig 1521. Sa komprehensibo nga report ni Father Arnel Dizon, OSA sa University of San Agustin, gidetalye ni ini kun giunsa pagbag-o sa balaang bata ang kinabuhi sa mga nitibo kaniadto nga mi-embrace sa Kristyanismo ug mihulip gani sa ilang mga gipang samba nga mga idols kaniadto ug pinaagi sab kini sa ilang hugot nga debosyon ngadto sa balang bata nga ilang nakita nga milagroso ang nahimo niini. Mitambong sa conference karong hapon ang mga kadakuan sa Kapariang Agustino ug pipila ka mga deboto ingon man mga local officials sa Sugbo. Ang maong kalihukan, babagi kini og paglusad sa Basilica Minore del Santo Niño sa Santo Niño at 500 alang kini sa dakong kalihukan karong tuig 2021 sa paghandom na sa ika-500 katuig sa presensya sa orihinal nga imahen sa balaang bata nga regalo gikan sa mga langyaw paingon sa mga natives dinhi sa Sugbo kaniadto. Espesyal nga bisita ni Mong Kalihukan si Papal Nuncio Gabriel Katsa nga mausay nangulo sa gihimo nga santos nga misa nining mga orasa. Gani ning mga higayon na, Bab, nagpadayon pa ang santos nga misa dinhi sa sulod sa Basilica ug ubay-ubay ang mga tao nga mitambong sa santos nga misa o gani inaabot na ang mga deboto dinhi sa gawas nga bahin sa Pilgrim Center, ang sentro sa kalihukan sa sud mismo sa Basilica. Gawas kang Katsa mitambong sab si Archbishop of Cebu Jose Palma, ingon man si Cebu Auxiliary Bishop Midifil Billones. Usa lang kini sa kutay sa mga kalihukan sa pagsaulog na sa Sugbo sa quincentennial celebration o ka-500 katuig sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa Pilipinas. Sa banabana sa kapulisan, pinaagi kang Police Major Jomar Pumarejos ang hepe sa Waterfront Police Station na matod niya bab gibanabana mo abot sa 3,500 ang mga tawo nga ania karon sa sulod ug sa gawas sa Basilica nga mitambong niining mga kalihukan. Human sa Santos nga misa kasamtang gipahigayon karon duna sa konsyerto nga ipahigayon karong gabi nga libre alang sa mga deboto ug mga tumatan-aw. Mao kanang latest, Bob, gikan dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.